Agay! May kwarta isa. What? Nagbutang kwarta mo kagaguhan, oh. Hi mga kagaguhan! Yes, for today's vlog magagawa ng open gift ni kagaguhan kay ikan party man akong bana. Yes. So, 1, 2, 3. Wow! Ito ni mga Di, kagaguhan. akan gikan. Gikan ni kagawa GC Tiwabi. Salamat kagawad. Yung siya dari Gisiga maayo. po na. Maayong Dahan di ay, Pasko o ala. gulahang bagong tuig. Abihan na to siya mga Kuan mo kagaguhan. siguro ni isa na. Kawiki. Ano na isa ka papa, isa ra ka papa ani. Oh, hala. Nakita ka sa mga kagaguhan. Wow. Nag-wonder ko sa itong gaburot mga kagaguhan. Sa itong gaburot. Ay, ito ara man yung Wow! Kita ka, siya na, basig pwede na sa ako ba, charin. Sa ito, nalagay message mo. Ay, dilagay. May ako na. Oh. Lay nga nagyapon. Bila tanan-taon mi na may party. Agay! Ay, kwarta. Kwarta isa, kwarta oh, nagbutang kwarta mo kagaguhan oh. Tara oh. Kwarta. Tara na yung kagaguhan oh. Kwarta daw mga Silik ka, kagaguhan. Jill. Hindi, kanina sila itong i-open. Mga kagaguhan. Open sesame. No, it's not. From Island. Bonggalon. Ano guys? Isa. Ayaw ka na. Okay, magamit ka ni. Op. Op. Dududu. What's this? Saan mga kagaguhan, uy? Gago ka talaga, Chloe. Daan na yan. Lala. Agay! Wow! Sana all. Bigyan ako ng balon nun, guys. Fun drink clip. Para may sako, guys, ah. Hindi sulod mga kagaguhan. Hala ka mga kagaguhan. Thank you. Nanapay daw ni mga kagaguhan. Wow. Napa mga kagaguhan, oh. Napajud na mga kagaguhan, oh. Hala. Wow. Gusto pa mga kagaguhan, napa mga kagaguhan na pitaka. Sabon ka na. Siya lagi niya. Strawberry. Strawberry lagi. Bago na siya pa. Bago na. Korean strawberry. Fried. Wow. Thank you. Wow. Thank you. Napay daw niyo. Bango na ba yung Coffee. Nescafe? Coffee aroma. Saktong tapang, saktong sarap. Salamat, Ate Aileen. Sana all. Sliver. Ito na makagawa ng style. Lagi niya slipper. Cheese tayo mga Style siya. kagaguhan. Style no. Oh, dapat. Wow, abunda fried. Muna na dapat. Wow! Barapul. Ako og gamay. Mama og Mama and bata sa Ayun. Okay, next. Lara. Isa man. Sana all. Nara. Uy, today's. Ay na may pang Noche Buena. Leche boy na jersey. Nasa dito kasi nawala na nakuan. Angel. La. Mayonnaise. Food, mayonnaise. Ang pinaka-paborito. Big cheese, oh. Cheese. Cheese ako ganahan. Wala na dahil crispy carnation na. Kompleto na lagi na siya for spaghetti. Napa siya guys. Oh, wala, spaghetti ka siya ba yun? Pagsagol. Ala! Diba? Isa na lang ang... Ay, nana dahil. Diba? Ito na kayo siya guys. Nada yun. Sakto ko siya makagaguhan. Nana Bugas. Bigas! Wow!
pila ni kakilo mo, 5 ni kakilo makaguhan. Ang tama Kaya kagaguhan. kaya nakuha sa party. The video for today, bye-bye!